Durian, boss. Oh, boss. May nakakadri kay nako idili sa imo durian karon pa ni nahulog yun. Lami kini, puyat ni. Nya, kalit ka. O sa nga puyat, puyat. Maoro ba gid akong ganahan ng durian na kay lami kinis tanan. Nya, pila man na imong durian kay itong tingat na og. Unsa mo ka lami na imong durian? Kuan ni boss, kining tag kuan man kilo, tag 300 man ang kilo. O nga, kuan man ni, tulog tunga lang ni, panghiuon lang tika ani. Nahugog ang bayad nimo ani kay kuan ra 900, 3 kilo na lang akong ipakuan nimo. Pabayaran ani. Pero lami gani. Umutan hinom gani oh. Amis kay ning hinom. Unsa mo boss, imong kuan ani? Sige lag na. Kay ano ka na? 900 no? 900. Ipangyo mo ko nimo tunga no? Sige lag bibi. Basta kay puyat niya. Sige. Sige. Sige boss. Kuan ang bayad Sige. Magbuhat ako doy. Kini kim kakaon na ko durian. Kidugan akong durian. Kini pitig ni lami Adik ko manghatag anay kay kurang isa dire. Puyat daw ni lami na kayo. Basta puyat lami gid ni. Lami gid ni basta puyat. Kasi wani ko ana ni. Tunga na ang piti magahian ang durian. Dong, ulit ko na yung durian dong. Klaro mong ka yung durian dong, di mabuak. Nabilang hinong ko na binuak ko na yung durian. Tinuod yun dahil nga puyat ni yung durian kay napuyat yung binuak, nabutagan ko, wako kaon. Ikuning uli. Naunsam ka boss nga tarong ka itong sabot nga imong iuli ang durian. Ang kwarta ra ba unsa ko pagtapal na nga nagasto na lang ang kwarta. Unsa ni tawon na saom na ko pagtapal nimo ani. Nya unsam day imong gigamit pag buak ana day nganong di man na mabuak. Kanang kutsilyo. Kutsilyo ang gamit. Ay nganong kutsilyo may gamit nimo nga di man na mabuak sa kutsilyo. Ano? Kana ray problema nimo pagbuak day be ako ibuak ana be. Unsa man taon ka be? Klaro Habe. na yung durian dong Unsa man taon ka? Ibuak kana. Kini ron day problemahan. Pagbuak ra man ay. Sus. Buak na. Sayo na kay na. At say buak. Di kay kutsilyo. Bidong.